sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi ining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Gingging. 26 anyos. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kanaguluhan, imahe. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kababae nga nagpuyo sa North Cotabato nga tumatatampo nagdas sa nga Gingging. Unsa? Mularga ka o gawas? Ma. Manimpad ko dito. Basi naa dito akong swerte, ma. Asa man sad ka mularga? Sa Qatar, ma. Nahala ikaw, pag-amping dito. Layo ra ba mis papa ni mo? Mauna, ang pingigi mo ko galingon. Kung di na makaya, paulion niya din sa ato. Salamat ninyo, ma. Ni anak ko sa Qatar. Ay, kalain sa kong gipati, uy. Kulba nga excited. Amot ba, uy? Huwag ko makasabot. Ikaw na bahala na ko din, Lord. Isalig na ko ni mo ang tanan. Ay, maayo gani kay naadi kay kauban nga Pinoy din iti. Pila na sa kakatuig din iti? Mag-usap ako katuig din dayo eh. Wa gyud kayo kay pahuway din imong pagkaon limit pag yun. Wa patay tarong tumo. Unya, wa pagkitay libreng internet. Oh, te. You clean the whole house. Finish all the work before you can eat. Yes, ma'am. Ay, kapuya da din uy. Huwag ko magdahong ngayon na ani kakapoy mo trabaho din Dagan mo na taming katabang din Pero, grabing patasan ni nga mong amo, uy. Na-time nga dili may makakaunog tarong. Sige laming trabaho. Hasta yung apo. Apilala kong bantay. Maabtan ko alas 2 sa kadlawon. Unya, mata na po alas 5 sa buntag. Pila rin kinatul ka na mo. Manawag ko nilang mama. Mintras na ako higayon. Mag-usan ako kabuhan din pero wa pagit ko kapanawag nila. Tingaling na balaka na to sila na ako. Hello? Ma, si Gingging ni. Oy, Ging, anak. Kumusta man ka diha? Okay raman ko, ma. Okay ra ko sa kong kahimtang din Ay, maayo hinuon, anak. Kadiyot lang, tawon ako sa papa dito, ha? Akong pahibaon nga nanawag ka. Dong, dali, nanawag ang atong anak si Gingging. Dali, dayon. Uy, si Gingging na. Bibi. Hello, anak. Kumusta naman ka? Pa, okay ra ko, pa. Oh, okay naman kang imong amo, nak. Buta naman ka. Buotan raman hinuon, pa. Pinangga raman hinuon mi din Mau pa. Pahinoon. Amping diya, ha? Panawag kayo na mong mama ni mo kung na kayo paganting oras. Sige, pa. Kamu po ni mama, ha? Amping mo diha. Bye, pa. Bye, anak. Dili ko gusto masayod sila si mama o si papa sa tinuod na kong sitwasyon din Dili ko gusto mabalaka sila na ako. Galipog ko sa kong buhaton. Bago pagani ko din sa kong amo pero grabe na kayong kahago. Unsa kag moabot pa kog pila ka buwan din Tingalig mamatay ko din hindi ko kauli sa amo. Dili maayo. Mapahawa ko din Why are you leaving? I can't take it anymore, ma'am. Too much work, no food, no rest, lack of sleep. No! You can't go! Ma'am, please. You stay here!
whether you like it or not. You can't go. Ma'am! Doon ako gabi, igaway kaon din sa kwarto. Nagprisor ako din ito kay dili na ko ganahang po trabaho. Sige na kong inubog tubig. Ikatog ko na lang niya akong kagutom. Hey, wake up. Ma'am, We will go to the agency. I will return you to the agency. ma'am. Salamat, Ginoo. Nga bisag ibaligya na pagkuglaing employer. Pero nalipay ko. Tungod kay buotan ng bag-o kong amo. Unya, kaya rasad kaayo ang mga buluhaton din sa bahay. Kaya ra sa pag-atiman ang duha ka mga bata. Salamat, Ginoo. Unsa nak, maunay na hitabo di ay nimo. Oma, walang kumusultin yun ni Papa kay dili ko gusto nga mabalaka mo. Salamat na lang sa Ginoo nga wa kaniya pasagdi taon. Maayo gani kay nakakita ka ng bag-ong amo nga buutan. Mao lagi, ma. Ma, sige, ma, ha. Napo ko'y buhaton din, eh. Pag-amping mo diha, ma. Pag-amping po niha, anak. Kids, you eat well, ha? Take your time, no rush. Yes, Nanay. I will finish my meal because I am hungry. Very good. Ano magyan ng waiter? Sige, magyan na siya pahiyong na ko. Kanina pag ko nakabantayan na niya. Oh, padung na siya din, eh. Sa akong tanaw, Pinoy siya. Hi. Here's your receipt. Thank you. You're welcome. Ala, hindi butangan man yung cellphone number ang resibo. Oh, hindi tanaw siya na. Oh, nagidahat pa. Iya ka ning number? Medyo kapoy sa drong adlaw da. Ay, humad ko kilagang mga bata. Nagaon sa restaurant. Unya, nag-grocery. Oh, katong number nga, naa sa resibo. So, ngayon ko na akong tawag, be. Hello? Hello? Uy, ikaw ni? O sa'yo pangan? Bisaya ka di ay? Oo. Magkasinabot kinita ni. Sa'yo pangan? Ging-ging. I'm Jong. Nice to meet you, Ging. Friends na ta, ha? Sure. Ging. Duwa na ta kabuhan sa kay chat-chat o kuyog. Ang tinuod. Nahigugman ako nimo. Pero ang nakaapan, Ging, doon ako'y pamilya sa Pilipinas. Jong. Ging, hatagi ko higayon, please. Layo bitaw to sa akong pamilya. Jong. Una-unaon ko pa na sa makadagang higayon. Dili ko gustog samo. Ging, wa bagay pang kamaluoy ako. Oh. Sige na lang, good. Ako na kang gisugot. Tinuod? Yes, Jong. Naibaw kong sayo. Pero, gibati ko na sab nga mahal ti ka. Sod sa higayon na sige tagkuyog. Salamat, Ging. Mahal kayo, tika. Salamat kay imo na kong gisugot. Nakonsensya naman ko sa kong kipuhat na mo ni Jong. Nakonsensya kong naguna-una siyang asawa. Walang hintay kalibutan nga pinuang iyang bana dinis kawas. Dili maayo.
Kinahanglang putlon ko na ni sa dili madugay. Dili ni mahimo. Magkita tayo nag-day off na ko, Jong. Doon ako isulti ni mo. Oh, unsa man, be? Inikita na lang nato na ko isulti. Bye. Unsa na isulti ni mo, be? Jong, nagkadesisyon ko. Putlon ko na niya itong pagpakabuang sa usag-usa. Human sa imong kontrata din sa Qatar. Be, mahal kita ka. Dili ko musugot. Kaya na kong biyaan ang akong pamilya sa Pinas para lang nimo. Dili pwede, Jong. Sa musugot kag sa dili, kinahanglang putlon na nato ang atong relasyon kung mauli ka na sa inyo. Pero be, mahal na kay tika. Dili na ko kayang mawa ka. Dawato na lang nato ang tanan, Jong. Dili pa ko gusto nga mawad-an og amahan ang imong mga anak tungod nako. Sa pagkakaroon, ato lang unang pahimuslan ang higayon. Mitras naa pa ka din eh. Dili na nako kaya. Dili na nako kaya nga doon ako'y taong mapasakitan. Kung magdugay panig maayo. Mahal ko si Jong, pero dili ni husto. Dili husto nga nakigrelasyon kong tao nga usa ka minyo. Be, unsa naman sa'yo may hinungdanon ni mong isulti? Ha? Jong, sorry. Pero dili na ko. Dili na nako kaya. Pero be, wa pa na human akong kontrata. Nasayod ko. Pero Jong, kung ato pa ning padugayon, samot nga maglisod na tagbuhi sa usag-usa. Maong mintras kaya pa na kong dawato ng kamatuoran. Ngabisag ka dus awa na tayo kagawasan tugod kay minyo ka. Akong buhaton. Maong makikbuhag na ko ni mo. Be, please. Ayaw ni buhata. Maluoy ka na ako. Maluoy pag ka na ako, Jong. Dili na ko gusto, ani. Dili na ko gusto mahimong kabit. O, gihigugmati ka. Pero dili ko gusto nga makaguba ang pamilya. Maong please. Hulungon na tani. O guna-huna ang kaugmaon sa imong pamilya. Ikaw mo ilagi sa ligan, Jong. Salamat sa tanan, Jong. Amping kanunay. Ging! Ging! Please! Ging! Mao na tayo last na mong panag-story. Ako na lang nahibawaan nga ni-resign siya sa iyang trabaho tungod nako. Mao na ilang giingon nga pinagtagpo pero di tinadhana. Kanimo, Jong, hinaot nga malipayon karon uban sa imong pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Joyce, hingkod ang pangidaron, minyo, may duha ka mga anak nga gagmay pa. Taga Zamboanga del Sur ko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin sa akong mga gipamati nga may kalambigitan sa akong pagpanganak. Aron niya hisabtan, sugdon ko sa una na kong pagpanganak. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, sakit na gid kayo ang akong tiyan. Mura na kong mamatay sa kasakit, ma. Ay, way namatay ang sakit, oy. Normal ra ng sakit yun ang mga anak. Ayaw lang kayo palabi sa imong gibati diha. Kalma lang. Kay daghag namatay anang ratol. Ayaw pagsigig saba na. Kay makaluya na. Makastress na. Bisag sakit. Di lang ko magsaba nga sakit. Ay makaluya lagi nang magsige kag istorya. Maong kalma lang diha. Kalma lang. Nakontak na ba ni Mas Julius, ma? Oo, lagi. Human na. Ako nang giingnan nga magdadaan og sakyanan aron madaka na dayon sa ospital.
Basig mao na rong tricycle nga nihunong sa atong tungod. Pangandam na diha, ato na ta sa ospital. Salamat, Diyos ko. Kagwapa sa akong apo. Asa siya niliwat, ma? Hinabahin siya ninyo ni Julius, nak. Pero mas liwat yun siya, dibo. Murag mata ramay kang Julius ini. Mao ba, ma? Unsay po sa doktor? Dili ra kuno ta magdugay dinhi sa ospital. Kay kaluoy sa Ginoo, normal ra man ang imong pagpanganak bisag kinamagwangan si Inday. Apan ayaw pud og pagkumpiyansa, nak, ha? Kay basig mabughat unya ka. O, ma. Ni ada ta sabay. Og karon kay bag-o ka pa man lang nanganak, anhilang una ko sa inyo. Ako sa manglabaan ang mga lampin sa bata, aron dili ka gyud mabughat. Salamat, ma. Kay aron po makapadayon si Julio sa iyang trabaho. Salamat kay ma. Kay muli bayigid ang takos trabaho bisan 2 ka semana lang. Aron mabanan ako si Joyce din sa bahay. Uy, ayaw gyud kay anugon imong sweldo, uy. Kinahanglang may kita gyud mo kay may anak na kamong buhion. Kining bata, dili ra ba ni mahimo nimong pasabton nga ayaw lang sagtutoy ron o gatas kay wa tay kwarta. Muhilak ra ba gyud ni kun way matutoy. Mao lagi ma. Pero kun kaya lang nibong mag-breastfeed, Joyce, kun kapaigo lang sa bata ang imong gatas, ay ayaw na lang pagbibirod, uy, aron makasave mo. Total, wa man kay problema nga naagian sa imong pagpanganak, Joyce. Ma. Magpatutoy lang ko sa akong anak. Ngano man ning akong gibati. Mukalit man lang maglisod ko ginawa. Murag lain ang kitnita. Sige na murag maglisod ko ginawa. Murag maluya ko. Joyce, human akong panghayhay sa lampi ni Inday. Ay, muuli sa kus ato, nakha kay laugan ko sa tong among baboy. Ma, nyara uli, ma. Ha? Uy, naunsa man ka, murag ikutasan ka ba? Maglisod ko ginawa. Unsa? Kasing-kasing, murag huot nga ginawa. Pagtarong diha, ha, Joyce, pagtarong. Mana, napang akong panan. Uy, nito ay kamanggo diha sa imong gilingkuran nga nagunita ng imong dughan, Joyce. Joyce! Joyce! Admit lang kita, ha? Kay ato pang usilbahan ang pasyente. Kay nga man di ay, Dok. Naunsa man di ang akong anak taon. Pag-upara ba ni siya ng anak, Dok? 5 kabuan pa sukad siyang nanganak, Dok ba? Apan normal raman ang iyang pagpanganak. Apan nga nung naingod-ini man siya nga, wa kuman unta siya pasagdihis mga buhats bay, nga posibleng makapabughat niya. Dinaniya kini sa stress sa iyang pagpanganak. Gitawag kini og ischemic heart disease, o also called as coronary heart disease. Ang ipasabot, Dok. May sakit ko sa kasing-kasing, Dok. Normal ako nga nanganak sa akong first baby. Maong natinga ako kung after 5 months sukad ko nanganak, na-admit naman hinuon ko kay maglisod ko sa paginhawa. O ang findings sa doktor, ischemic heart disease o coronary heart disease. Mao na pag-explain sa doktor na mo anang sakita.
Mao kuno nga maglisod ko sa pagginhawa. Kaya nga ako kanong kasing-kasing, dili nakakuha og hustong dugo og oxygen. Og tungod ko na ini sa stress nga akong nahiaguman sa akong sang pagpanganak. Unya, kaloy sa Ginoo, naulian ako adto. Hangtod nga na mabdos ko usab. Unya, Dako nang imong tiyan, Joyce. Mga sunod buwan, mga nakanak sa ikaduha natong anak. o lagi Jules. Og dili mawa ang akong kabalaka nga magbalik ko atong gibati nako sa una ba, sa una na kong pagpanganak. Ayaw na pagkunahon na ana. Kay mao ginay maka-stress nimo. Dili lagi nako kalikayan, Jules. Karon nga nahibaw nako nga may diferensya na day ko sa akong kasing-kasing. Ayaw na lagi pagkunahon na ana. Tabang niya ang imong kaugalingon, Joyce. Kay mabala ka sab ko diri alang sa safety nimo ug sa atong anak. Ikaw ra gid ang makatabang sa imong kaugalingon, Joyce. Julius. Husto si Julius, Joyce. Ikaw ra gyud ang makatabang sa imong kaugalingon. Kay kanang paghuna-huna pa lang nimo sa posible nimong bation, maka-stress na kana nimo. Ma, nahitabo man ganito nimo sa una nimong pagpanganak, nga wa pa ka maghuna-huna nga may sakit ka. Karon pa ka ha. Maong relax nak. Maoy huna-huna ang kinabuhi nga imong gidada, nga imong ipagawa sa kalibutan. Kinahanglang himsog og safety mo siyang ipagawas nak. Ug may anak pa in taon kang usa nga nagpaabot nga makauli kang luwas human unya sa imong pagpanganak na. Ma. Jules, ayaw lang sa kapag-duty ron. Kay? Kay, murag, sakit-sakit naman ang akong tiyan. Saan? Uy, kung mao ka na, madto na lang tandaan sa ospital, Joyce. Andaman na daan ang iyong mga gamit. Kay magkuha ko gatong kasakyan padung sa ospital alang sa iyong pagpanganak. Oy, kagwapo baya sa akong apo. Ay, naparis na gyud. Babae og lalaki na ang inyong anak ni Julius, Joyce. O, stop na tingali mi, ma. Aha? Mahadlok naman ko nga mumabdos, ma, uy. Unsa? Niyan, nasad niya nga akong gibati. Niandar na sa tingali ang sakit na ako sa kasing-kasing. Julius! Julius! Nabang! 4 months na karon ang ikaduha o kamanguran kong anak. Og sama sa akong pagpanganak sa kamagwangan kong anak, niya nasad ang paglugos na ko og ginhawa. Magsakit ang akong dughan ug luya kaayo ang akong lawas. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Matagpila ka buwan human ko manganak, usa mo andar ang paglisod ko og pagginhawa. Tinuod ba nga tungod ni sa akong stress sa pagpanganak? Nganong mulanat pa man og pila ka buwan? Ikaduhang pangutana. Na-admit gyud ko og balik sa ospital 5 ka buwan human ko manganak. Og ang findings sa doktor, ischemic heart disease. Unsa man kini kadelikado nga sakit? Makamatay ba ni? Ikatulong pangutana. Karon sa ikaduha na kong pagpanganak, 4 ka buwan na ang nakalabay, niya nasad ang akong gibati. Matagpanganak na ba gyud ni nako nga ako ning bation? Di na ba ko pwedeng mumabdos o gusab? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may angan akong buhaton aron nga mawa na ning akong sakit? Unsa man ang akong buhaton nga mas stress-free ko aron dili na ni nako bation? Kay do na pa manggukoy duha ka anak nga nagkinahanglan nako. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joyce. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, magig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional o problema sa mga diling drugas.
Your legal problem will be taken care of by my partner, Attorney Bathan. So, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka niyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com o sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, o diri sa atong 3rd floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dakbayan sa Sugbo nga opisina. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Joyce, 30 years old, taga Zamboanga del Sur. So maayong pagpaminaw da sa mga taga Zamboanga del Sur. Binagyo da sa Mulawi. Dr. Boy Duhali, maayong pagpaminaw ni da og Faye Anundo Go. Maayong pagpaminaw nyo da sa Mulawi, Zamboanga del Sur, no? So sumaa sa nabati nato ganiya sa drama, normal raman unta siyang manganak. Apan after 5 months human manganak, na-admit siya kay naglisod siya ginhawa. Ang finding sa doktor is ischemic heart disease. Ug tungod ni na-stress ng iyang pagpanganak, naluyan raman unta siya. Apan nabdos na ug nanganak siya pag-usab. 4 months na ang iyang ikaduhang baby ug gibalik sab ang iyang gibati. So, every time nga manganak siya, after mga few months after, na siya mga dili mayong gipamati ni Joyce from Zamboanga del Sur, no? So, ang atong before po mo tackle sa mga problema ni Joyce, trials are not reasons to be discouraged. These are opportunities to deepen our faith, no? Ikan sa Chunghwa Hospital Pediatric Alumni Association, try to keep your child on a routine. Naagyo kay scheduling, na kay mga activities nga bali routine nga paghimuon sa imong bata diha sa online learning. Okay? So unang pangutana ni Joyce, matag pila ka buwan human ko manganak, usa muandar ang paglisod ko og ginhawa. Tinuod ba nga tungod ni sa akong stress sa pagpanganak, nganong mulanat pa man og pila ka buwan? Well, natay gitawag og postpartum blues. Na gani mga grabe nga kaso, Joyce, nga postpartum depression ug na mga psychosis, no? After panganak due to hormonal, bleeding, electrolyte imbalance, stress, apprehensions. So, posible sang psychological, malagi na, no? So, nganong maglisod ka ginawa, posible na kay cardiac or lung problem, no? So, kinahanglan ka magpa-chest x-ray, no? Magpa-EKG, magpatuda-iko, kay lisod ka na magtanatagna lang ta, no? Naada sa Zamboanga del Sur, na may mga hospital diha, no? Pwede kang matanaw diha sa inyong lugar. Diha sa Pagadian, na diha dakong hospital, sa Mulawi, na diha, no? Dr. Boy Oligario, kumusta ka, Parts? So, pwede ka maadto dito, no? So, ikaduhang pangutana. Na-admit yun ko balik sa hospital, 5 ka buwan human ko manganak. Ang finding sa doktor is ischemic heart disease. Unsa kini nga delikado nga sakit? Makamatay ba ni? Yes, delikado yun ischemic heart disease. Mo na siya gitawag ni siya, Joyce, og near heart attack. Ang rason ani, kulang sa oxygen ang imong kasing-kasing. Ang kini atong kasing-kasing magud mo na nagbumba og dugo ngadto sa different vital organs sa atong lawas nga nagda og oxygen. But kining atong kasing-kasing itself, siya mismo nanginahanglan ni siya og oxygen. So kung kulang ka oxygen mo nang nagitawag na ischemic heart disease, mo hapit na kaanima, delikado ni siya, hapit kaanima makamatay ni siya kung dili mahatagan og sakto nga pagtagad, no? So ikatulong nga pangutana. Karon sa ikaduha na kong pagpanganak, 4 ka buwan na ang nakalabay. Niya na sa mga akong gibati. Matag panganak bagyod ni nakong bation, di na ba ko pwedeng munabdos og usab? Well, pwede ra ka munabdos og usab pero high risk ka, no? Kay naa man ka ning history nga postpartum problem. Kita ko itong postpartum ka ng mga problema human panganak. So, I suggest na you need to see your cardiologist. Closely monitor ka, kaya naman kay ischemic heart disease, no?
look for the cause nganong na ischemic heart disease ka, no? Bata pa man ka. So ang imong cardiologist may suito ani kung unsa may rason nganong naa man kay ischemic heart disease. Akong balikon sa makausapa, kining ischemic heart disease but pasabot nga kulang sa oxygen supply ang imong kasing-kasing. Posible kang magka heart attack kung dili ni sa mahatagan og sakto nga madaling pagtagad. Ikaw pa to katapusan nga pangutana, unsa may akong buhaton aron nga mawala ning akong sakit? Unsa man ang akong mga ma-stress free ko karon dili ni nako na nako ni bation kay may duha baya taon ko ka mga anak nga nag-need sa ako. Well, Joyce, kinalang ka gitawag na to balikon ako cardiopulmonary clearance diya sa Zamboanga del Sur, no? Na mga ospital diya magpa-cardiopulmonary clearance ka, na mga diagnostic procedure na paghahimuon para nga malikayan nga magka-heart attack ka simbako lang, no? So 30 years old ka, mga tanan nimo pwede pa ba ka magkaanak? Pwede ka magkaanak pero high risk ka because aning imong problema. You need to be closely watched, monitored sa imong health, no? Especially sa imong heart, no? By a cardiologist. Alright? So, hinaot nga aduna na sa kamoy na kutlo nga mga pagtulunan karong adlaw, no? Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, dili mangluod o dili dayon mahatagan og pagtagad ang inyong mga sulat-suliran nga ipadala diri kanamo. Kay daghan gyud kay may madawat nga mga sulat-suliran, no? So, ako si Dr. Rene Obra, muhatag og kulor or kahayag sa inyong mga problema, no? So wala exempted na to ng problema, kita tanan na yung problema. Depende ra how we dance with the music. So gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og maayong adlaw.